Yes, good morning 100 times Ma'am Jess og sa tong mga suking tigpaminaw. Base sa report gikan sa Pag-asa sa tong regional forecast, ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao ug Caraga makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan ug panugdog kilat tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panagsang pagpanag-om ngadto sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan o panugdog kilat tungod sa ITCZ. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin gikan sa habagatang kasadpan ngadto sa habagatang sidlakan nga adunay hinay ngadto sa kasarangan ang pagbalod sa kadagatan. Karong adlaw dinhi sa Tanggob City, gipaabot ang mga dalugdog og kilat uban sa taas nga posibilidad sa pag-ulan. Hinuon hinay ang pag-ulan, ang kinatas ang temperatura kay init nga 28 degrees Celsius, samtang ang kinaubsan nga temperatura kay nindot nga 22 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:29 sa buntag ug mosalop kini sa alas 6:05 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad alang sa 12 oras ug 36 minutos. Alang sa itong makaigsuunan nga nag-atang sa itong kadagatan, unang taob kaganang alas 2:38 sa kadlawon, unang hunas kaganang alas 5:06 sa sayong kabuntagon, ikadawang pagtaob unya sa alas 12:23 sa udto ug ang ikadawang paghunas unya sa alas 8:23 sa gabii. Lakat sa panahon alang sa yanong balita, Untoy Restillador, una ang Ginoo.